Magkaigsunan, matagkaroon ng gunya, makadawat kami o inyong mga panguntana Ape Whispers meeting ng, ng Mura -mura -mura"? na kalimutan. Atung turman ng sa tuban. Magkakaroon ng isyo na wala ang sa ang sa mga pangyawa ng pangita ng Ang kalimutan mga kalisod iyang isubi. Ayaw kalimot. Kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo ang kopya nini. The Entrepreneur. Biographical, Inspirational, and Motivational. Kuha mo ni ini nga kopya garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo personal mo aris kagayan di Oros City. Di ko gusto may padala ninyo sa courier, kamo yun ang mori na rin. So, seryoso nga pagi. Di mo magmahay sa pagbatuloy ng libro. Makita na ang kamot sa Diyos na nagagiya siya nga Ug ang usap-usap nga pagi. Nga kamusap magkasuportar sa atong media ministry. Pagkuhaw sa mo ni Ining, Happy Family DVD. DVD. Nga aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag-isyo sa family. So, kini mga kaigsunan, 18 ka-family problems, 18 ka-family issues, o kada family issue gisumpayan ug muhaum nga doktrina. So niya ay 18 usab mga kaigsunan. ug ang sunod mga kaigsunan, aron doon na mo'y compilation, wa mo'y access sa YouTube, DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gikumpay mga kaigsunan o ang katapusan nga gusto ni promote mao ang hermeneutics. Naay ta'y hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kompleto ni mga kaigsoon. Kuha mo nini, tutulo, o asa inyong gusto. Ang panagong balikot. Sa matag-kuha ninyo ni ining materials, gikan sa ISIS Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa ginawa. Salamat. Happy Midweek Prayers sa Tibok Kalibutan. Ang atong Anis is Media Ministry, Kagero City, makikaubang kaninyong pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Bawa kini panahon atong pag ang nahan ay nga sinimanang nga tupiko sa Sabbath School Department sa General Conference. Sa pagsugod, mag kita. Gamhanan nga Diyos, ikaw may nagabuhat sa itong universo. Salamat sa kasinatian sa imong mga magsusulat Nining mga salmo kaya ilang kasinatian amo usab nga kasinatian. May mga panahon nga sila nga anog o pagpasalamat nga sila midangup diha kanimo. O kining ilang pagsalig diha kanimo, mo mo nang mga pagsalig na maaniya kanamo. Salamat nga ikaw nagatubag sa mong pagampo sa ngalan ni Gnusos Manluluhas. Amen. Mga kaigsunan, magapadayong kita sa pagtuon sa atong leksyon. Fokus sa ragayod sa sinulat sa mga salmo. Ang ato karong topico ang Diyos na minaw og nagluwas. Ang Dios naminaw og nagluwas kanato. Sa usa ka version sa atong lesson, ang Dios na nagluwas kanato gikan sa atong mga kasakit og mga kagulaanan. Ang teksto to makita sa Salmo 34:17. Magampo ngadto sa Ginoo og siya maminaw kanimo. Og siya magluwas gikan sa tanan ni mong mga kalibog o kagulanan. Mag-ampo sa ginoo o siya maminaw ka rin Siya mag-luwas gikan sa imong mga kagulanan o mga kasakit. Ang ginoo mo hari maglalalang nga gusto niya nga makigsood sa relasyon sa mga katawahan sa kanunay mga kaigsuunan ang Dios naas sa mga katauhan o sa tanang butanga iyang gilalang na kanunay siya. Gani, sa Salmo 103.19 o Salmo 68.4 na gingon, ngang Diyos nagapatindog siyang trono dito sa langit o siya nagasakay sa panganod, nga kining panganod di sa usaka kabayo. Dini mga kaigsunan. Nga sa sitwasyon ng distansya, halayo kita gikan sa Diyos. Ang atong distance. Apan mga kaigsunan, ang Diyos od sa matag kung kita mag-aampo to kaniya. Kay siyas pagkatinood, matinood anon nga mutubag kung kita mag-aampo nga kaniya. Halayo ang distansya nato sa Diyos kay asya sa langit. Ang iyong trono. Apan dool kita nga ito kaniya, pinaagi sa atong mga pag -ampu. Ang libro sa Salmo na gasulti nato mga kaigsunan. Nga ang Diyos buhi. Siya nagaluwa sa mga katawahan kung kita mangayo og tabang kaniya. Salmo 55, 16-22 Ang libro sa Salmo, may tungod sa Diyos nga naminaw o motubag sa atong mga pagampo. Mahinungdan na nga libro, dakog kahulugan alang kanato na nagabasa nini. Kay siya mo ay Diyos nga naminaw o siya mo ay Diyos nga nagatubag sa atong mga pagampo. Mong ang Dios nag ka na to. Nga gusto siya makigsood sa iyang relasyon, atong relasyon, ngadto kania. kaniya. Mong nga kita makabaton o pagtuo, o nga kita mutuman siyang kasuguan. Kay mo lamang ka na ang bugtong pamagi, nga kita mahimong sood, diha sa atong Diyos. Iksoon, wala pata mahimong sood daan ang nakita sa Dios kita tuwa pa sa taguangkan sa atong inahan. Sa makadagan, makatabang ta sa ubang tao nga wa ta kay balo kung ang atong gitabang mao ang ilang gikinahanglan. Apan ang Dios tungod na sayod, gikan pa sa tiyan sa atong inahan. may nga siya nasayod na sa tanan mga panginahanglan na siya sa mga paghitabo sa atong kinaboy adlaw-adlaw. Ngunit katarungan nga nga siya, gusto mo tabang ka na O unya mga kaiksonan, iyang ihatag ang pinakamayo alang ka na to. Walay laing sa Dios. Ang pinakamayo mo'y atong maangkod gikan kaniya. Ang Diyos na kailanan ining mga magbabalak nga nagsulat pinadayag, tuwa pa sila sa tiyan sa ilang inahan. Kay ang tiyan sa ilang inahan, di makatabon ni makasalipod sa pagtanaw sa Diyos ni ining mga tuwa pa sa tiyan sa ilang inahan. Ang Diyos na sayon, sa tanang mga butanga na atong ginabuhat, Salmo 139.2 na sayod siya sa tanan atong ginabuhat. Mamaayong nabinuhatan, daotang binuhatan, Salmo 139, versikulo 2, na sayod ang Diyos. Ang Diyos na sayod, unsa ang atong gihunahuna, unsa ang atong gibati. Salmo 139, o 4. Ang Diyos na sayod, sa tanang mga butang, nga atong gibuhat sa tanang panahon. Salmo 139 verse 3 Tungod kay ang Diyos mo may nagbuhat ka na to. Hinundan nga siya na sayod sa tanan na paghitabo sa atong kinabuhi. Mahinundan nga siya, gusto magatagad ug magamumak ka na to. Tungod kay siya na sayod sa matagusa ka na to. mo hinungdan nga wala kita katarungan ngano nga kita mahadok sa pagduol ngadto sa atong Dios mudagan kita ngadto kaniya matag problemang nga atong gibati adto kita mudangop kaniya kay aduna siya dakuna buhat sa kalbaryo sa cross namatay siya alang kanato may nungdan nga di gud siya musalikway kung mudol kita ngadto kaniya. Ang kangitgit sa kagabion, dele magatago kanato gikan sa mata sa Dios. Bisan pa ang lubnganan mga kaigsoonan, dele makabulag gikan sa atong Dios. Makaadto kita mga kaigsoonan. Kaya ang Dios gikan sa langit mianhi sa yuta. mao'y hinungdan na sa iyang pagkagamhanan ng kaigsunan, di nato siya mabutang sa kahon na ayaw naglihok di arka. No. Langit o gyuta, maulang ang iyang ginatanaw ng kaigsunan. Ugawas gawas ng Diyos na kaila sa matago sa karato, siya makahibo sa pag-usab ng may mukitang bagong pagkatao iya mapala ang kinabuhi sa atong pagkamakasasala. Kay ang mga magbabalak sa salmo, gibuhat kini sa Dios ngadto kanila, busa kini usab, mabuhat sa Dios nanhi kanato, gipala ang ilang mga sala. Ang Dios may usa nga magahatag kanato nga makalingkawas sa mga problema kung kita mag-ampo o tabang gikan kaniya. Sa Salmo sin 16, versikulo 8, nag-eon din Sa kanunay ako mahinumdum na ang Diyos aniakan ako. Mo'y disulat sa mong magbabala. Kanunay ako mahinumdum na ang Diyos niakan ako. Busa, sa Salmo 7, versikulo 1, Salmo 9, 10, hinungdan nakinig kining mga magbabala nagasalig ngadto sa Dios o mangayo sa ilang mga panginahanglan Nakadungog o makadungog ang Dios sa mga magbabalak kung naa sila sa malisod nga kahimtang o sa ilang pagsinggit ang Dios makadungog Tinigsoon nga mga sinulat mga balak. Nagapakita nga magsusulat sa mong balak na sa malisud na kahintang. Mituaw siya nga to sa Diyos. Busa mga kaigsoonan, ang Diyos makausab sa bisag unsang butang, makasulbad sa matang problema, mo hinungdan ng magbabalak na galaom ng Diyos magaluwas kaniya ang Salmo 121 nagsilibrar kini sa kusog o gahom sa Diyos. Ngamong balak na gasaad nga ang Diyos, dili mapakyas arang kanato kay siya maoy maghatag og proteksyon o siya maoy nagatanaw kanato o dili siya may katulog sa pagbantay kanato. Salmo 121, versikulo 3. Muna nga, na ay mga pilikulas kalibutan nga na bang ba ang Diyos? Ang Diyos dili mahikatulog kay magatanaw sa tanan natong mga panginahanglan. Gani ang Diyos mo'y protektor sa mga Israel hanon. Siya kanunay andam nga muluas sa mga Israel hanon. Salmo 121, 3 o 4 Protektor ang Diyos sa mga israrhanon. Salmo 121.5-6 Ang ginoo nagaprotehir ingon nga o sa kalandong nga mupasilong ang tao gikan sa kainit sa adlaw. So, Iksoon, balak na ganyan, ang Diyos o sa kalandong nga ang tao mupasilong kaniya aron ang kainit sa adlaw dili magadagmal kaniya ganig soon, ang panganod nga haligi nagatabon sa kainit sa adlaw sa disyerto nga gipagtasan sa mga Israelon paingon sa yuta sa saad. O kung ang Diyos nagpandong sa mga Israelon, literally, nan ikaw gako pagapandungan sa Diyos na malikay kita sa mga diskresya o katalagman makalakaw kita gikan sa atong balay. Makalakaw kita pauli sa atong balay. Ang tanan, ada ang proteksyon sa Dios Sama sa pagproter sa Dios sa mga Israelhanon. Ang magsusulat, igsoon, ninimong balak, na kaagi o daghang mga kasakitan sa Salmo 17, sa malisod nga kahimtang, mo nga siya nang ngita tabang gikan sa ginoo. O unya diha sa kasiguruan sa balay sa Diyos. Gitipigan siya gikan sa mga mga problema. Ang magbabalak ito nag nagsulat ini, misalig nga to kaniya, nga iyang kinabuhi, kini mausab sa atong Diyos. Sa malisod na kahimtang, Ana ang Dios naga proteger. Mao kini ang unod sa barak sa Salmo kapitulo 17. Ang Salmo no dos mga kaigsoonan. Siya mo ay atong taguanan panahon sa mga problema. Og ako magaingon mahitungod sa Ginoo. Siya mo akong dapit sa kasiguruan. Kay siya sama sa usa ka paril alang ti kanako kay siya mo ang Diyos na akong gisaligan. Siya mo'y atong tigpanaripod. Salmo 21, versikulo 2. Ang magbabalak mga kaigsunan, iyang ipakita ng wala laing gamhanan ng mulabaw kaysa Diyos. Wala laing siya ragayon. May no sa nga Salmo no bitay uno bersikulo no nagingon ng nang Dios mong labing halangdong kuyamot. Siya maoy kusgan na hilabihan Salmo no bitay uno. uno. Ang Salmo no bitay uno iso nga moy atong kinaham nga chapter. Nagapakita nga kita makaadto sa atong Dios. Makapahulay kita niya kaniya uban sa kasiguruan kay siya mo'y atong taguanan. Hiding place. Tanaw reksyon, Salmo 21.4, siya magatabon ka na to, sama sa usa, kalanggam, nagibukad ang mga pako sa iyang mga piso, o ilalom sa iyong mga pako, kita na sa kasiguran. So ang balak mga kaigsunan, ang proteksyon sa Dios gipakasama sa usa ka langgam nga ang mga pako ug ang mga piso na sa ilalom sa mga pako na ang kasiguruan sa so, Dios nato mga kaigsoonan ingon ana ang pagtanaw sa magbabalak siya mo ay maligon nga paril Salmo 91 bersikulo 4 siya mo sa kainahan nga langgam siya mo'y ay maligon nga haligi nagapasabot ng Diyos mo lamang atong taguanan diha sa kasiguruan. Maong ang maong magbabalak. Mingon sa Salmo 17.8 Taguya ako sa ilalong sa imong mga pako. Iksoong, grabe ang pasalig sa atong Diyos. Iya kitang si ang mapako. Mga mga kaigsunan, nga ang Biblia nagakumpara sa Dios sama sa usa ka agila nga naga proteksyon sa iya mapiso sumala sa Exodus 19:4 O kini igsoon nga punto nga sama sa agila gigamit ni Ginoos sa Mateo 23:37 nga iyang gitaguan ang iyang mga tao sama sa usa ka himungaan nga iyang iya mapiso tuasa ilalom sa iyang mga pako kung adunay dautan ng mga butang mahitabo, kung adunay malisod ng kahimtang mahitabo sa atong kinabuhi, mabutig so ng parahon nga daw malisod kita makatuo Ng Jus Diyos anya, kauban nakauban ka nato. Naay mga sitwasyon ng di nato malikayan. Magsunod-sunod na ang mga problema sa kinabuhi ng mga kaigsunan. Daw makapamalandong ta Wa ka ko sa atong Diyos. Muna ang natural ng mabot sa tao. Apan mga kaiksyonan ang unang Korinto Jis 1.4 Ang Israel gibalik pagsulti na Apostol Pablo gitabunan sa mga panganod. Og ang tubig ni buhagay diha sa bato. Og kadong nga bato nga may buhagay o tubig mao si Ginisos na nagkiguban sa mga sirahan.